atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. O marika o Jesus, uban ni kami sa among pagpamalandong paglusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi o balaan nga pulong. Mateo kapitulo 6 versikulo 9, amahan namo nga naa ka sa langit. Nya pag-abot sa versikulo 11, ang kalan-on namo sa matag adlaw. Kining duha ka bersikulo gitudlo ni Hesus kanato sa mga apostoles ug kanatong tanan nga ang pagdaig sa Ginoo mao ang unang klase sa pagampo. Asa mo gud ang pagdaig adto? Amahan, kumingon tag amahan namo nga naa ka sa langit. Kumingon tag amahan namo mga pagdaig na pagdawat na sa kamatuoran nga ang amahan, ang Dios nga amahan mao'y sinugdanan sa tanan, mao'y magbubuhat sa tanan. Pilna nga ato ang kinabuhi naa ka sa langit, but pasabot makagagahom siya sa tanan. Siya ang magbubuhat sa tanan nga makita o dili makita. Na sa ikaduhang parte, ang kalan-on namo. Wala lagi ta mangayo ani og pagkaon nga atong nasod sa atong tiyan ug gutomon ta. Ang gipasabot ni Jesus ni pagdaig sa Ginoo. Hilabi na gyud ngadto kaniya nga mao ang pan sa kinabuhi. Ug ang pan sa kinabuhi mao ang pagpaminaw ug mao ang pagtuman sa iyang kabubuton, sa iyang mga pulong, sa iyang sugo. Kaya ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kung dili sa matag pulong nga giltok sa baba sa Dios. Mao ni nga pagdaig ni nagadaig ta sa Ginoo diani sa mga buhat sa atong Ginoo, sa mga pulong sa atong Ginoo nga mao ang maghatag og kinabuhi, maghatag og kinabuhing dayon sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao ni nga kinahanglan kaayo nga mutuo ta dumatay igo nga panabot, igo nga pagtuo, pagsalig, paglaom niining maong mga kamatuoran aron ta makadaig sa Ginoo. Ang pagdaig bunga lang yun ni sa ato ang pagtuo. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo. Dios manaa kanimo. Mao nga ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulundon. Naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, giampo mo ako sa kamakasasalang kabos. Aron ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nung kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit nung amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong ingarian, imong pagbuot mo imatuman. Ikaw ang akong kalan-on Ginoo, pasaylo ako ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway. Kay imo man ang gingharian ng gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga mga gahom sa ngatanan, Dios nga mahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, sa Dios o kadpat sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manaon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios. Amen.